Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Karon ang atong sugilanon kay bahin sa duha ka managigala nga nagtinabangay, si Langgam ug si Almigas. Usa ka adlaw, ang gamay nga Almigas nahulog sa suba. Splash! "Tabang! Tabang!" singgit ni Hulmigas. "Delikado ang tubig!" Nakita siya ni Langgam. Abtik nga nikuha si Langgam og usa ka dahon ug gihulog kini sa tubig. "Saka diri, Almigas!" matud pa ni Langgam. Nakalingkawas ang gamay nga Almigas. Salamat sa Langgam. Paglabay sa pipila ka adlaw, naay mga ngayam nga gusto mopana ni Langgam. Nakita kini ni Hulmigas. Pak! Gipaak ni Hulmigas ang tiil sa mga ngayam. "Agoy!" matod sa mga ngayam. Nilupad si Langgam. Luwas na siya. Bisan unsa kita kagamay, pwede gihapon kita makatabang sa atong isigkatawo. Ang maayong binuhatan balusan gayud og kaayo. Kopyahan ninyo si Tita ha. Repeat after me. Langgam. Langgam. Bird. Almigas. Almigas. Ant. Dahon. Dahon. Leaf. Salamat. Salamat. Thank you. Maayo kaayo ang mga batang Bisaya oh. Salamat sa pagpaminaw sa Batang Bisaya. Ayaw kalimot sa pag-ingon og salamat sa inyong mama ug papa karong adlaw. Bye!